Sa atong tubag sa Salmo, gibutang dinhi, o Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Ganahan mo aning klasiha sa pangandoy. Kamurong tanan dinhi, kitarong tanan dinhi, nagdaig tas Ginoo. Maayo. Narabay panahon nga magmahay tas Ginoo. No? Wa pa mo kasuway ana nga imbis magdaig kas Ginoo, nagmahay na noon kas Ginoo. Napagi grabe, masuko pagyus Ginoo. Maingon pagyud, ngano man Lord, kuhaan na lang ko. Nana, mga nana. Ang botron sa nangapil this election, nagdaig bakas Ginoo. Na ay gi-highlight kagabi sa pipila ka mga vloggers nga niingon, tungod kay napildi ang akong gisuportahan unya nagampo man ko sa Ginoo, sugod karon di na kumutuo sa Ginoo. Mga inana ba? Mga kuyaw kay ning ko ana, o Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaning pasabot aning tanang mga nasod, ang tanan yung katawhan. Dili lang ang nasod, pero ang katawhan yun, tanang katawhan. Kay kung magsige na tagdaig sa Ginoo og makakita na tas mga nindot nga iyang gihatag sa tanang adlaw, kita maoy labing malipayon, labing kontento, labing hiusa og malinawon og mauswagon nga tao. Kanabitang wala na kay pagmahay sa Ginoo. Magtan-aw bitaw ta ni Maria ato maning gipasidonggan karon, Flores de Mayo. Sinangga anang adto lang nimo ipanganak, adto ka manganak sa balay sa mga hayop. Di ka magmahay sa Ginoo ana. Unya gipakitaan pagyud kag anghel, gitawag pagyud kag bulahan ka sa tanang mga babay. Unya adto lang manganak sa pasungan sa mga hayop. Kaning pari rong nagwali, tan-aw ninyo bulahan O daghang mang moingon, pader bulahan kay kastanan kay ning sikat gyud sa social media imo mga humili. Nako, ilhan man nagbulahan kay daghan man mo palit sa slot. Nyagwa gani mo palit, istorya ra na kanang sikat-sikat, istorya ra na. Pero dai mo palit, okay. Mo pa man ka-record ang atong treasurer, ugma lang ko mo report ug daghan ba katong nipalit. Pero ingon ana ba? Inig kawa na mo palit sa akong slot nga gibaligya, basin bayag magmahay ko. Sige tagpaminaw, di man mo palit. Si Maria dunay dakong rason nga magmahay sa Ginoo. Kay matod pa ni Anghel Gabriel, paglipay kay gikahimutan ka sa Dios. Nya moingos Maria, mauni ang gikahimutan sa Dios, anhir ako manganak aning pasungan. Gikamo kuno, imagine kuno inyong kaugalingon. Kamo kuno ni Maria. Sugot mo, dili. Lingo mo dia. Di ako lang ning gi-connect ba kay basig di ta kasabot aning ni ang panganduya. Niingon pag Diyos Maria, katong gamabdos pa siya, pagbisita niya ni Santa Isabel, niingon pag Diyos Maria, sukad karon ang tanang sa to, kaliwatan, mutawag ka na kog bulahan. Kinsa goy mutawag og bulahan anang taong nara manganak di anang pasungan? Tinuod ka tong iyang gisulti? Na. Nya kamo, sugot mo, wa na mo'y balay, anhan lang mo maghigda sa bahay sa inyong silingan nga kanang ads baboy. Sugot mo, dili. Moingon pa mo, sukad karon ang tanang tao mutawag ka na kog bulahan. Makaana pa mo? Tanawa, duko-duko na. Bantay-bantay tani. Mao na
si Jesus ningon siya, ako naghatag kaninyog mga pulong nga naghatag og kinabuhing dayon. Nya siguro ko ani kay kaning akong mga pulong dili gikan kanako kundili gikan gyud sa akong amahan. Ang akong amahan maoy nagsulti dinhi kanako. Kana mo nay pinakaimportante nga kun ang Dios gani nagamhanan sa tanan ug nagbuhat sa tanan, siguro ganita nga nagtuman tas iyang sugo unya niabot nato ang mga dimalas, pasabot ana dayga ang Ginoo. Ana kana bang atong gitawag og dimalas ba? Para anagong mamatay na hinoong imong anak, imbis nagbinuotan ka, naligsan hinoon, or na crash sa bisikleta, na crash sa motor. Inanagod, imong bana, porting buotan na, gikan mong nisimba, giatake na noon. Saman, daygo na nimong ginawa na. Gikan ka mong nisimba. Niya pag-abot sa inyo, giatake. Na half body paralyzed. Nya samtang mag-atiman kas imong bana nga ang katunga sa lawas dili malihok, magdaig kas Ginoo o magsigigmahay. Wa man ta mi magpakasa, Lord, nagbinuotan man unta mi. Nya taud-tauran iabot sang imong anak, ma, gikulata ko sa atong silingan. Gipasanginlan kong nangawat. Nawa ra ba jud ko nangawat, nya gikulata kong maayo, tanawa ma, nagisi na ning akong naong. Ana, moingon ka, magdaig unta kanimo Ginoo. Ang tanang mga nasod, mo ana pa ka? Uy. Oh, na siya. Si San Pablo o si Bernabe, misyonan sila pagsangyaw sa maayong balita sa pulong sa Ginoo ngadto sa lain-laing mga lugar ug ilan ang gituman. Gasigi silang sunod sa Espiritu Santo. Sayon bang ilang kinabuhi, porting lisura, sinalikway, usahay, isud og prisuhan, usahay way kaon, usahay latoson, dihapay kausa nga si San Pablo gibato siya, nya mura na siya patay, giguroy na lang siya padung adto sa gawa sa syudad, nya gibiyaan dito nga mura nagpatay. Pero pagkamatngo niya nga nabuhi siya balik, ni balik lang gyapon ngadto sa syudad, diin siya gibato. Ngano kang ilang maning gibati, ngano kahang wa man gyud mga usab ang ilang gitawag nato bag pagdaig sa Ginoo ba? Kailhan man na nimong nagdaig sa Ginoo kay magsige magsunod unsay sugo sa Ginoo, pero kanang wa na mo daig, mo give up man na. Muundang man nagsimba, muundang man nagrosaryo. Mo di na namuanig sayo. Pero mo padayon gyud ana. Mao nang uban mo give up. Di nato niya tumanon katong iyang saad nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag kanato, din-ana niya tumanon. Nga naman tungod kay nagmahay nas Ginoo, wa na magdaig sa Ginoo. Dunay ni ambos nako counseling nga wa nako tuyuan niya. Daghan ra bat akong appointment, usa ka bana naghilak ya ana luyo pader pertinag yung bugata, pader, can you give me even few minutes? Bugat na kay pader, wa na ko kahibaw kung siya akong buhaton. Ako na lang sang yatiman batanon nga kuan bana iyang gisulti nako nga pertigyon nilang awayas iyang asawa niya. Ang iyarong asawa ni file niyang daghan kayong mga kaso tungod kay gikuha niyang iyang anak, gilikay niya siyang asawa kay wa na sad siya kauyon, labi na nga nasakpan niya nga naa say lain nga kabit ang iyang asawa. Mut na uso naman ni ron mga asawa na may kusog mga bit, ang bana na may naghilak kanang nakuan jud ko aniha, napasold ko ani karong panahon na.
hilak taon siya maayo. Iyang gikuha ang iyang anak dito niya. Isip sad baw sa iyang asawa, nga nawa na ditong anak silang balay, pailan siya daghan kay kaso. Hastang iyang ginikanan na stress na pod, hasta sad siya na stress. Ana, dili kay sila ingon nga uyamot nga pagkapamilya, sa sila'y kaya-kaya jutay, pero porti na gyud niyang hilaka karon. Ya samtang ga istorya mi, siya unsa may akong buhaton padir, wa na ko kahibaw unsay sunod lakang akong buhaton. Akong pangutana, gikasal ba usa mo sa imong asawa? Una mo nagtipon? Siya pader, sa tinud-anay, kanang nagsige na mi og kanang murag tipon-tipon, sod sa 8 ka tuig, nya nakapanganak mi aning tuiga, nya pag ika-8 ka tuig, una pa mi nagpakasal, nya mga 3 pa lang mi katuig gikan mi gikasal, nya mao na ni ang nahitabo karon. Ana, nya ako di siyang giingnan, duha ra ka buka na imong paagi, unsa man ari kas tawhanon nga paagi o Diosnon nga paagi. Siya pader gihurot na nako gamit ang akong nahibaw-an nga tawhanong paagi, gusto ko Diosnon. Ana siya, nako sayong na kay na og Diosnon, pero lisod na kung tawhanon kay mo file man sa kagkaso niya. Imo man sa siyang file ag kaso, di magsige na mog hearing, gasto pag yung kaistanan. Ana, ari lang kas Diosnon, sa kada pader ganahan ko anang Diosnon. Nako ang una nimong buhaton, mangayo kag pasaylos imong asawa. Siya ko nang gibuhat pader. Nako, kuwang to. Mangay kag pasaylo, o niya, mobalik ka nga to niya. Basig patyo niya ko pader. Nako, kana mo'y nindot. Mauna na ang Diosnon, magpakamatay ka para sa imong gihigugma. Siya unfair sa napadir. Nako, ato na, tanawa, ang imong kuwan. Siya pa'y nakasa, siya pa'y mupatay na ko. Nako, tanawa, imong mga tubag. Di ka mo buhat, ana, di ka katilaw sa kalami sa Diosnon nga pamaagi. Nya pa mausap na siya, nako, dili. Patyon yung ka, anak. Mubiya sa siyang kabit pa din, o di sad. Wagi siguro, mapunan pa. Pero higugmaa siya. Ayaw gyud pagbiya niya. Sige na siyang hilak. Lingo-lingo man ako. Kanitiwasan ko ginirong tawhanar. Wa bitaw ko'y asawa. Bahala ka diyan, ano, asawa-asawa man ka diyan. Ikaw naman ko nisulti. Ug ako sa tingali, ug ako'y maingon ana. Ang akong madre, nguyab, di, makanang, wa man ko'y asawa. Tingali, di sad sayon. Ambot ni Labrador ni mga buutan man eh, loloy pananglitan. Sa Brad, okay ra nimo. Brad loloy ganing suway unya patay juga asawa. Dili sayo no. Pero sa dihang sige siyang hilak, sige siyang hilak, mao ginay pamaagis Ginoo. Pader nako, mao man na ang gugma. Tagay ko kog basihanan pader. Nga doon ako'y nindot nga rason na ako nang buhaton. Nako, gikasal naman mo no. Oh, unsa man inyong gipanaad sa kasal, di ba? Sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kaninyo. Nako, nakapanaad ka na? Yes, brother, panaad ko na. O, mauna ni ron. Mauna ni. Gamitan na ni siya. Nya lipay kay Ginoo na. Nya kung ang Ginoo rabay malipay no, mosunod kaniya, iya sa kang lipayon. Pasta niyang lipaya ana. Siya pader na hawas ang tanan na kong gibati nga kabugat. Lipay na jud kay siya. Ambot ron buhi pa ba to? Ako siyang ingon, balik ka ito yung mga asawa. Og tamparoson ka, sugot, og mangabit siya. Sige, dawata. Higugma hasta iyang kabit. Kay mauna ang kasakit og kalipay. Siya unyag din siya mobalik na ako pader. Huwata nga mobalik. Ayaw gyud pangitag laing babay. Bisan pag naay murag buutan kay dool-dool nimo, be faithful to your unfaithful wife. Siya ako nang buhaton pa der. Ambot gibuhat ba tuwa namsan mo balik. Sa inyong paminaw, buhaton to niya. Unsa kay mahitabo? Ang una gyud siya malinaon. Nako sa imo karong gibati
nga ang iyang naon bamurag ni hayag ni gaan nya lipay kay siya imo ko sa imo rong gibati daan nilihok ng Ginoo diha nimo iyan nang gihatagag kalinaw ang imong kasing-kasing kana bang mudawat kas mga bati tungod kay ang Ginoo nakakita ni ana og mahiusa ka anas Ginoo basta mawa na ng imong gibati mo na sila San Pablo nawa ang ilang gibati nga kahadlok kabalaka hadlok sa kamatayon ana sa ato bitaw karong eleksyon napag uban nga nagrally ilang gipaglalaban ang ilang kandidatong gisuportahan ilang sang gi-accuse nga kana ganing ang eleksyon kanang tikas bugat ng ilang gibati ana bugat ba mana pasalamat lang po ko sa pipila ka mga kandidato labi na sa pagka-presidente na itulong akong nakita nga nisulti na si Senador Manny Pacquiao, Mayor Isko Moreno o si Vice President Leni Robredo nisulti sila nga tinuod sakit man nga matalo pero dapat matod pa nila dapat tanggapin natin at magkaisa tayo tapos na ang ating halalan ang dapat ngayon magkaisa na tayo para sa ating bayan iisa lang ang ating bayan mo na ilang common nga version ba so ilang giawhag ang ilang mga supporters let us accept and support and love our country pero doon na say nagrally ang iya sang gisulti because I love this country di ko makatugot nga mulingkod na dihang akong gikalagutan because I love this country mo na magrally gimig maayo bihay maron ani ang tinuod nga love kanang love plus hatred or love plus humility mo na love plus humility mo na tinuod nga love pero love of country hatred of someone especially to the elected leader di na love that is pride nya gamit-gamiton pag yung word nga love oy daghan kay ngon ana pero mo na iampo nato labi na gyud kita kamaotang mudawat og kasakit nya dahigo nato ang Ginoo sa atong kasakit sundo nato ang iyang mga pulong taliwa sa atong kasakit ug mauna na ang gitawag og kaluwasan luwason ta sa Ginoo gikan ni anang maong kasakit hatagan niya kalipay hatagan niya og transformation ang atong kinabuhi ug mauna na ang gitawag og salvation dili damnation una ato nang iampo ug ato sang tagamtamon ang kaayo sa Ginoo makatampo unta ta sa pag-ingon o Dios magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod sama sa akong gibati karon manindog ta mga igsuon ang Dios mo'y nagbuot sa tanang butang sa kalibutan ug nagluwas natong iyang katawhan busa masaligon kitang mudangob kaniya sa pag-ingon Ginoo patalinghugi kami Ginoo patalinghugi kami alang sa simbahan sa Dios nga agakon siya sa Dios og panalipdan mga muyo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami alang sa tanang katawhan nga hiusahon unta sila sa Dios diha sa kalinaw o pagsinabtanay mga muyo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami alang sa tanan nga anaa sa kawadon nga hupayon sila sa Dios mga muyo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami alang kanato nga ania karon dinhi nga ang atong pagsalig ni Kristo mutubo ug mulambo mga muyo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami alang sa salugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kanuganan sa altar mga muyo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan
nga pinaagi sa pangama o paggiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa to mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga minahal nga igsuon nga mipanaw na, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. O Dios sa gugma, among dalangpanan ug kusog, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.